So, importante yun ni para sa anay kani siya. Nanaora na siya guys, pero amo is ano lang siya kanang mga kabilya, mga nana ordinary ra ni amo pwede ra pa paninduton ninyo ako na amoy budget kami kay wa man may budget. So ingon ani lang sa amo ang gihimo nga kulungan nila guys. Ito gitawag ani basta ingon ana. Para dili jud siya kagawas diha ining mag-labor siya, so di ra kaayo hassle. Then diri na area nga dako para sa yang backpin diri guys. Dito po sa kilid, ako siya area dito para sa mga backpin nga kadagan-daganan. Pero diri ang area is butangan ra nako siya og mat. Ining man ako siya puhon, butangan ni siya mat diri para diri ang backpin tanan diri sila mudagan inikman nila og tutoy. So magdagandagan na sila mga guys. So kung wala tay kuan, ikon ani, pwede ra po na siya hitan sa liog pero hassle lagi kayo mga kajungkers dahil kuan mahadlok ta balugad ang backpin, dayon dili ta kalakaw kay magbantay ra ta permit. So namo ko siya ingon ani is safe ang ato ang mga backpin. Kay mulubog siya mo ana ra man ang backpin diri sa kilid-kilid. Dili ra man jud ingon nga maluggan nila. So 1 week ra ta magbilar. So kanang the rest ana, pwede na nato siya biyaan.